Maayong buntag, mga kaigsuunan. Maayong buntag, no? Salamat gyud sa Ginoo karong kabuntagon nga ato ang nadayig ang Dios, ato ang nadeklara kaniya nga ang ato ang Dios matinud-anon. Amen ba? Salamat gyud kaayo sa Ginoo ni ana. Nagserbisyo kita ug nangalagad kita ug nagatuo kita sa Dios nga matinumanon, wala mausab ang iyahang promesa sa una hantod karon maura gihapon siya wala nausab ug hangtod sa kahangturan ang atong Dios siya ra gihapon ang atong Dios dili gayud siya mausab. Karong kabuntagon nagpasalamat kita sa Ginoo kay diin kita makapadayon sa pagtuon sa iyahang pulong, makapaminaw sa iyahang mga saad ug mga kamatuoran nga makita nato sa iyahang pulong. Kung naa kamoy Biblia, palihog ablihi sa Hebreo 12, 18 hantod 29. 18 hantod 29 sa Kapitulo 12 sa libro sa Hebreo. Ang ato ang giuluhan nato kini og lantaw sa bukid sa Dios. Tugot ko nga ato ang basahon ang mga pipila ka mga bersikulo sa Hebreo 12 sa ato ang pagsugod sa pagpaminaw ug pagtuon niini. Ang pulong sa Dios nagaingon sa Hebreo 12 sugod sa bersikulo 18. Kay wala kamo moduol sa usa ka bukid nga mahikap, diin didtoy nagdilaab nga kalayo, kangitngit, kangiub ug bagyo. Wala kamo moduol sa dapit nga may lanog sa trompeta ug usa ka tingog nga sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog nangalyupo sila sa Dios nga muhunong na unta kini. Kay wala sila makaantos sa nga maminaw sa mando nga nag-ingon, bisan ang mananap nga motunob sa bukid kinahanglan magbaton gayud hangtod mamatay. Abatuon gayud. Makalilisang kaayo ang talanawon nga tungod niini miingon si Moises, nalisang ako og nagkurog. Apan giduol ninyo mao hinuon ang bukid sa Sion ug ang siyudad sa buhing Dios, ang langitnong Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan nahisulat didto sa langit. Giduol ninyo ang Dios ang manghuhukom sa tanang tawo ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Miduol kamo kang Jesus nga maoy naghimo sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gibisibis nga dugo nga nagdalag mas maayong mensahe kaysa dugo ni Abel. Busa pagmatnon kamo ug ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti kadtong midumili sa pagpamati ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta, wala gayud makalikay sa silot. Labi pa kitang dili makalikay kun isalikway nato siya nga nagsulti gikan gayud sa langit. Ang iyang tingog nakapakurog kaniadto sa yuta. Apan karon nagsaad siya, pakurugon ko pag-usab, dili lamang ang yuta kundi ang langit usab. Ang pulong pag-usab nagpasabot nga ang tanang gibuhat uyugon ug kuhaon aron kadto lamang dili mauyog mauray magpabilin. Busa magpasalamat kita kay nakadawat man kita og gingharian nga dili gayud matayog. Magmapasalamaton kita ug simbahon ta ang Dios sa paagi nga makapahimuot kaniya uban ang pagtahod ug kahadlok kay ang atong Dios sama sa kalayo nga musunog gayud. Ang Dios magapanalangin sa iyahang pulong, taas-taas gayud kadto ato ang gibasa apan pinaagi sa kaalam sa Dios, kita magtuon niini ug siya gayud mulamdag sa ato ang kasabutan or pagsabot. Mo-report ko gamay kay sa miaging Tuesday hantod sa Thursday, kami kauban sa pastoral team miadto mi sa
Kidapawan, no, Cotabato area aron sa pag-apil sa regional forum, no. After 2 years of pandemic, ang inyuhang mga pastor sa North, Central ug Eastern Mindanao region nagkatapok-tapok ragyod. Ug niining pagtapok-tapok, makita gayud nimo ang mga hulagway nga gimingaw, no. Kay sa duha ka tuig nga napriso ang mga pastor, grabe ra ba gyud ni basta kanang magtapok-tapok na gayud. Kay makita gyud nimo ang kaikag, kalipay, kadasig nga, uy, Brad, buhi pa di ay ka. No, ingon ana ba? O didto naa nagkita gyud. Daghan ta sa ato ang mga leaders usab national naa didto unya nagselebrar gipang mingaw. Adunay 882 delegates nga niapil ni adtong kining amo ang forum. Unya ang reflection gayud kay mao gayud ang kadtong pagkamatinud-anon ug pagkamatinumanon sa Dios. Duha nga area nga ako agyong murag nahikap gyud ang ako ang kasing-kasing sa Dios. Kay bisan pa sa duha ka tuig ang ato ang leaders sa Kamakop nag-expect na sila nga ang paghatag sa mga kasimbahanan all over the Philippines mo gamay, no, muubos. Kay tinuod man nga naa gayoy economically nga problema tungod sa kining ato ang pandemya. Apan sa pag tali-tali ug sa pagsulat ug sa pag-record sa ato ang treasurer ug sa ato ang mga national nga mga leaders, nakita nila nga adunay saka sa paghatag sa mga katawhan sa Dios sa tibuok Pilipinas. No, grabe kayo na ay 10% increase, 17% increase sa different districts all over the Mindanao and all over the Philippines. Ni saka actually ang paghatag sa mga katawhan sa Dios diha sa ilang buluhaton. Dili lang sa percentages, but even sa misyonhon nga buluhaton o sa church planting ang Dios gayud angay pasalamatan ni ana. Faithful ang ato ang Dios, matinud-anon ang ato ang Dios, luyo niining mga pagsulay. Ug tungod pod ni ana, pag abot gayud sa pandemya, daghan gayong mga nag-express sa ato ang mga pastor nga wag yun sila maandam, galibog yun sila. Unsaon pa ning mga Zoom, unsaon ning mga live, Facebook live, sa pipila ka mga bulan, daghan tag mga pastor nga nangaguol, kay di sila kabalo, unsaon pag-connect sa ilahang mga miyembro, unsaon ang pulong sa Dios nga mawali, og kining mga butang. Apan, tungod niini, na niresulta pod siya nga daghan ta og mga home church, no, didto sa balay. Unya ang mga pastor naka-idea nga dili man ta kabalo og cellphone, kulang man ta og mga gadget para mag-live, so nag-text. Mauni ang inyong bersikulo, amahan, basaha kini, unya pag ihubad ginagmay, unya ang mga anak og naay mga reflection questions, sigig text ang ato ang mga pastor gipang send sa mga miyembro. Ug tungod niini, kabalo ba mo nga bisan sa pandemya daghan ang mga simbahan nga natanom pinaagi sa mga church planting or home church, no? Home churches, nagtapok-tapok ang mga silingan kay no movement Sunday man, unya didto natanom ang mga lain-lain nga mga nisaka ang ato ang church planting within this year. Maugayud ka na ang ako ang reflection ug ang reflection sa Kamakop nga ang ato ang Dios matinud-anon. Personally, samtang ga-drive pod mi 5 ka oras padulong sa Kidapawan, maupod tong panahon nga ang ato ang gasolina gikan sa 39 kadtong pandemya karon nahimo namang 80. Ug samtang gasigi mi og drive padulong sa Kidapawan, gasigi pug kog lantaw sa maagian nako nga mga gasoline station. Unya kada moagi ko og gasoline station, mangalot pug ko sa akong ulo, aguroy. 79
80, naiuban 76, 78, patay. Apan, sama sa reflection sa ato ang kamakop nga ang ato ang Dios matinud-anon, maupoy ako ang gihuna-huna o gihinuklugan. Nga matud pa sa libro ni Mateo nga kung unahon lang nato sa pagpangita o paggukod ang gingharian sa Dios ug ang iyahang pagkamatarong, unsay moabot ka nato? Tanan nga ato ang gikinahanglan, all these things idugang sa Dios kanato. So mao nang mga igsoon, matinud-anon ng ato ang Dios, dili gayud kita mabalaka, bahalag mahimo pang usa ka gatos kining ato ang gasolina, manlakaw di ay ta. No? Manlakaw di ay ta. Maabot rata, makasimba rata, makakinabuhi rata alang sa iyahang kahimayaan. Mao kana ang tinuod gayud nga kasing-kasing sa magtotoo sa Dios. Tinuod man, samtang naa kami didto, aduna kami mga pastor, gamay lang sila nga namatay gayud sa COVID-19. Apan, amazing gayud ang Dios, kay siya matinud-anon. Nangutana pud ko sa ako ang kaugalingon, no? Nga, should it be, nga makoncern kita. Niining mga pagsulay, niining kalibutana, nga mo-affect kini sa ato ang paghigugma o pag-alagad sa Dios. Ang tubag, dili dapat maapektuhan ang ato ang pagsalig sa Dios. Yes, legitimate man nga concern. Taas ang gasolina, mo resulta pud kini sa taas nga balay runon, taas pud nga pag-increase pud sa mga pamaligya ug uban pa. Apan wala man ta naggukod sa mga butang nga tangible, kana bitang mahikap, kundili ang ato ang gigukod kay usaman ka Dios nga eternal, ug ang ato ang panlantaw usab niining kalibutana, ug ang atong investment kay dili sa mga butang nga mahikap, kundili sa butang nga eternal, kay ang ato ang Dios eternal man. Mga igsuon, maupod kini ang pagwali sa magwawali sa Hebreo. Kadtong Hebreo 12, nagsugod kini sa pagsulti, nga kitang tanan aduna sa gukod lumba. Dili siya 100-meter dash nga pinaspasay, kundili usa siya ka marathon nga ang sukdanan kay ang imuhang paglahutay, longevity, mulahutay baka niining lumba sa kalibutan. Unya, samtang kita magdagan, daghan pod sa ato ang palibot nga nag-cheer kanato. We are surrounded with those nga nauna na, nakahuman na sa lumba, and they are all cheering for us. Nga, go, go! Apan dili lang pod kana, daghan pong mga butang niining kalibutana, nga samtang gadaganta, imbis mulantaw kita sa ato ang goal, that is the Lord Jesus Christ, na ay mga butang nga murag mutintal ka nato, na ay manawag siguro dito sa kilid, Brad, pagsuot kay na ay bagong sapatos, no? Para mas maayo ka mudagan, mo nang mudagan putag diring dapita. Apa nag-ingon ang Dios nga dagan ug dili ka maglingi-lingi, lantaw lamang kang Ginoong Hesus, kay mao kini ang gusto nga mahitabo sa Dios sa ato ang kinabuhi. Apan dili lang di ay kana mga igsuon, dili lang di ay ang mga Kristohanon apil niining lumba, kundili ang tibuok kalibutan naa po di ay sa lumba. Ang problema, lahi ang ilahang ginagukod. Ang uban siguro gagukod og mga success sa kinabuhi, dagan pod sila. Nya usahay manawag ra ba? No? Brad, diri ang dalan, diri ta mudagan. Kitang mga Kristohanon naamantay dalan nga gilay na or giandam na daan sa Dios para kanato. Unya daghang magsigig panawag.
diri ta nga dagan, brad. Naay maayo dinhi, padulong kini sa dako nga balay, padulong kini sa maayo nga karir, sigig panawag, sigig panawag. Usahay pod kita malisang, asa man ko padulong, niingon ang Dios nga hubuan ninyo ang tanan nga makapugong kaninyo sa pagdagan. Kanang sala or dili man sala nga makapugong, hubuha ka na ninyo, lantaw kamo kang Ginoong Hesus. Mao nang mga igsoon, ang ako ang pangutana, samtang matag-usa ka nato naa sa lumba ni ining kinabuhia. Asa man nga bukid ang atong tinguha. Or in other words, asa ta padulong, unsa ang ato ang goal. Asa man padulong ang bukid nga sakto ang finish line. Ang libro sa Hebreo, Kapitulo 12, naghisgot og adunay duha, matud pa niya. Pero og lantawon nimo nining kalibutana, daghan klaseng bukid, daghan klaseng tinguha sa mga katawhan, apan usa ra gyud ang saktong bukid ug tinguha nga diin ang matag Kristohanon, mao kini ang ato ang gusto maabtan, mao kini ang ato ang tinguha. Naay duha nga gisulti sa libro sa Hebreo. Una, ang gitawag nga bukid sa Sinai. Bersikulo 18 hantod sa 21. Nagsulti dito or nagrepresentar kani sa pagpakigsaad sa Dios kang Moises. The Mosaic Covenant. Usa kini ka bukid, pisikal nga bukid diin ang Dios nakig-istorya kang Moises didto sa Exodus chapter 19 and Exodus chapter 20. Pag uli ninyo sa balay, pwede ninyong basahon ug unsa ka makahadlok, unsa ka frightening kining pagnaog sa Dios, pagpakig-istorya sa Dios kang Moises nga diin ang mga Israelita nagkurog sa kahadlok tungod sa himaya sa Dios. Verses 19 to 20, no? Gisulti didto nga naay dakong unsa ni kangitngit, dunay bagyo, kalayo, adunay trumpeta nga nangaliupo gayud kining mga tawhana sa Israel tungod sa kahadlok. Ug bisan si Moises sa bersikulo 21 nagsulti nga nalisang pud siya ug nikurog pud siya sa kahadlok sa himaya sa Dios. And it tells us nga kini nga bukid sa work, bukid nga labor, puno kayo ang pagpanarbaho aron makabot ang Dios usa kini ka makahadlok nga pamaagi. Daghag mga relihiyon dinhi sa kalibutan mga igsuon, kung imuha silang tutalon kining tanan mga relihiyon, except sa Christianity, kining tanan kay pinaagi gayud sa pagpanarbaho. Muadto og mag-offer og mga incense kay para mahaom or mahimong matarong diha tubangan sa Dios. Musimba sila, magluhod-luhod sila og mag-alagad sila sa ilahang Dios aron sila mahimong matarong atubangan sa Dios. Kita nga mga Kristohanon, dili kana ang ato ang ginabuhat diha sa pagsimba. Aniya kita karon, dili aron mamatarong kita sa Dios. Wala kagasimba aron may nalang makuhaan ang ako ang kaning sala, no? Mahimo kong matarong diha sa Dios, kun dili gimatarong nata sa Dios, pinaagi sa grasya sa Dios na diha kang Ginoong Hesus, maunang kita ni simba sa pagpasalamat, sa puno sa pagdayig sa Dios tungod sa nadawatan nato nga kaluwasan nga dili gyud nato mabayran. Mauna ang kalahian. And for the rest of the world, sa lain-laing mga relihiyon, sila naggukod sa bukid sa Sinai. Unya ilahang nakaplagan nga ang Dios dili gayud na siya maduulan.
Tungod kay siya ang iyang himaya, makahadlok na ining himaya sa Dios. Kung ikaw nagpaduol kaniya diha lamang sa pagpanarbaho, no, kay maayo kang tawo, kay mutuman ka sa imuhang mama ug papa, ug gibuhat ni nimong tanan, naghatag ka og imuhang offering, makita nimo kung unsa ka makahadlok ang Dios nga mukurog kaniya sa iyahang presensya, di gyud ka makaduol kaniya. Mao kini ang relihiyon sa Judaism, mga igsoon. Balaod, buhaton ko kini, dili na ko ni buhaton, aron makaduol ako sa Dios. Ang kamatuoran, dili gyud sila makaabot og makaduol sa Dios. Mao nang niingon ang bersikulo 18, wala man ta miduol sa Dios, dili man kini ang atuang tinguha. Dili man Mount Sinai ang padulngan sa atuang lumba niining kalibutana. Kay mao gani nang nagdaganta, kay nakadawat naman kita sa pagkamatarong sa Dios. Sa una, unsay atong ginagukod nato ang atuang kaugalingong kalipay, dili ba? Gagukod ta nga makadawat ta og dagkong mga salapi. Gagukod kita sa mga sakyanan nga sinaw kaayo, sa mga balay nga grabe kapatsada, mao kana ang atoang ginagukod. Apan karon nga kita naa na diha, nakadawat na sa grasya sa Dios, ang gigukod nato ang Dios. Kung tagaan kita sa Dios og niining mga kabtangan, salamat sa Ginoo. Kung dili pud ta matagaan og ingon ana kasinaw nga motor or sakyanan, salamat gihapon sa Dios, dili man kanang tangible ang atong gigukod. Dili man magunitan ang atoang gigukod, kundili ang atoang dagan kay para sa Dios nga eternal. Maunang sa bersikulo 22 nagsulti nga dili Sinai ang atoang padulngan, kundili ang bukid sa Zion, bukid sa Sion 22 hangtod 24. Usa kini ka bukid nga nagrepresentar sa bag-ong kasabutan nga naa na diha kang Kristo. Usa kini ka bukid nga dili makita, nga gingharian diin ang pagkaagalon or the lordship sa Mesiyas, mao ang nagdumala. Mount Zion, mga kaigsunan, tinuod ni siya nga bukid nga naa sa Israel, no? It was a stronghold sa mga Jebusites before. Apan kining lugara na take over or nadaog ni Haring David, o gihimo niya o ginganlan niya og Jerusalem. Mao ni ang Mount Zion. On the 7th reign nga siya gidaog niya ang Mount Zion. One of the wonderful things nga gibuhat ni David was iyahang gibutang ang arka sa kasabutan. The Ark of the Covenant of God in Sion, sa Zion. Makita na ninyo sa ikaduhang Samuel verse 6, so that it became known as the dwelling place of God. But then ang gihisgutan dinhi sa magsusulat sa sa Hebreo, dili ang pisikal nga bukid sa Sion, kundili sa kining gisulti sa Salmo 2:6. Nag-ingon ang Dios, nag-ingon siya, sa Sion, ang buntod kong balaan, gipahimutang ko ang pinili kong hari. Kundili usa kini ka bukid nga spiritual, nga diin ang lordship, ang pagkaagalon ni Ginoong Hesus, maoy nagdumala. Matud pa sa bersikulo 22, usa kini ka langit nung Jerusalem, uban sa mga linibo ka mga anghel, na adi ay didto, lugar kini sa mga anghel. Puyanan pud kini sa residence or permanent residence sa mga elect, mga pinili na sa Dios, mao kini ang atuang padulngan, permanent residence. However, samtang kita buhi pa, magtutuo ni Ginoong Hesus, didto man ta padulong permanently sa langit, Mount Zion. Apan, samtang naa pa kita diri, citizen na ta didto. Naa na tay passport lugar. Naa na tay kapakita
kung naa manggali unsa na embassy, diretso na ta, di na ta kinahanglag visa. Kay si Jesus naman ato ang visa, kita naman nahimong citizen didtong lugara. Apan, naapamanta diris kalibutan, nahimo kitang matud pa sa pulong sa Dios, ambassadors. Ambassador, nagrepresenta kita sa Dios ug sa lugar sa Mount Zion nga naa didto ang gingharian sa Dios. Ambassador, ambassador ko, ambassador tang tanan. Apan usahay lagi mga igsuon, naa naman na sa ato ang panghuna-una nga ambassador ta sa Dios dinhi sa kalibutan. Ambassador kita sa langit dinhi sa kalibutan. Naay usahay nga tungod sa daghang mga panghitabo niining kalibutana, makalimot ta nga didto man di ay ang ato ang future nga residence. Didto man di ay ta citizens. Mao nang usahay daghan nga panahon nga matintal kita, no? Imbis mauni ang dalan padulong sa Mount Zion, na may gasigig panawag didto nga, brad, na ay bagong business, brad. Diri ta dagan, usahay masaag ta. No? Maabot ta dining lugar, makalimot ta. And this, the writer of the book of Hebrews is telling us nga dili ka maggukod niining mga butang nga mahikap. Dili man kana ang ato ang tumong og tuyo niining lumba, kundili kiniman nagrepresentar nga ang Dios nato approachable. Pwede siya maduol tungod kang Ginoong Hesus. Ako man sigurong gisulat. Ang Zion nagsimbolo sa maduulan nga Dios pinaagi sa sakripisyo ni Jesus. Welcome na ta. Nagisi na ang dakong kurtina nga nag-separate sa Holy of Holies, presensya sa Dios, nga diin kita nga mga hentil makaduol na sa Dios pinaagi kang Ginoong Hesus. Galumba kita padulong niini, maunang nagsulti ang bersikulo 22. Apan giduol ninyo mao hinuon ang bukid sa Sion. Mao kini ang ato ang tumong ug tuyo. Mao kini ang bukid nga diin asa ta padulong nga pinaagi kang Ginoong Hesus. Naduol kita diha sa presensya sa Dios, dili na diha sa kahadlok, sa kabalaka, ug sa kining tanan nga nakita sa Israel, kundili tungod kang Ginoong Hesus, aduna nay kanang welcoming party. Welcome na kaayo ta sa presensya sa Dios. May iso natong hinumduman nga ang gistoryahan ani sa magsusulat sa Hebreo. Kay kining mga tawo nga sama nimo ug sama kanako, nga naapil na sa pundok sa simbahan, dugay nang nag-fellowship lugar sa matag usa, nakadungog na sa mga pagwali kabahin sa grasya sa Dios nga naa diha kang Ginoong Hesus, nakadungog na sa gospel ni Ginoong Hesus, maunang nahiusa sila sa pundok. Apan tungod sa daghang pagsulay sa kinabuhi, naa na sila'y mga kauban nga nawala na. Ambot og asa na padulong. Unya na po'y uban nga naminaw, nagsige na og kanang huna-huna ba? Muhawa nako. Kay murag dili na nako maantos ang kining mga pagsulay nga naabot ni ining ako ang kinabuhi. Basin dili ni mao ang ako ang gisudlan. Basin naapay mas nindot nga kinabuhi nga gawas ni ining pagsalig ug pagtuo diha kang Ginoong Hesus. So if we would look at this, naay mga example ang magsusulat sa Hebreo, labi na katong miagi nga Domingo. Una gyud niini kay kining si Esau, nga apil na sa pundok or naa na sa panalangin kay siya man ang panganay nga anak. Apan tungod sa panghitabo niining kalibutana, tungod sa iyahang kagutom, tungod sa iyahang kagustuhan nga ma-quench ang iyahang kagutom, gipulihan niya ang panalangin sa Dios nga eternal into something that is temporaryo, usa ka sabaw. Unsa pud ka kalami ning sabawa
nga gipili mangyud ni Isaw. Mga igsoon, daghang mga butang niining kalibutan nga labihan kalami. Pero dili ta matintal nga atong ikambyo ang eternal nga panalangin sa Dios sa mga butang nga temporaryo. Kay nagpakita ka na nga in the first place, wala gyud di ay nimo nadawat ang eternal nga panalangin sa Dios. Lahi ra gyud mga igsoon, lahi ra gyud ang katamis sa kalipay nga naa sa presensya ni Ginoong Hesus. Lahi ra ang kalipay nga makatulog gihapon ka sa gabi, luyo sa mga pagsulay niining kalibutan na kay naaman ka sa presensya sa Dios, kabaluman ka nga iyahang promesa tinuod. Maunang dili gyud kanang dili gyud nimo i-kambyo, ilisan ang nadawatan na nimo nga panalangin eternal sa Dios sa mga butang nga sama sa sabaw. Si Isaw gipili man niya ang Mount Sinai. Naanaunta siya sa panalangin sa Dios. Naapod kining duha ka mag-igsuon nga si Nadab ug si Abihu. Pari naunta sila, anak sila ni Aaron, gitagaan na sila og katungod sa Dios nga mahimong muserbisyo kaniya. Apan unsa may ilang gibuhat, matud pa sa libro sa Leviticus, nag-offer sila og kalayo nga dili mao. Wala man gyud gisulti sa Leviticus kung unsay nahitabo, unsay gibuhat ni Nadab ug Abihu, apan ang resulta murag nakasimhot ang Dios sa insenso sa ilahang gi-offer sa Ginoo. Unya ningon ang Ginoo, dili man ni mao. Baho man. Mao nang gisunog pod sila sa Dios diha dayon. Naay mga scholars nga nagsulti nga tungod kay grabe kalisod ang mga ingredients, wala daw nasakto og unsa ba chap-chap, wala kinsay na unsay na una nga mga ingredients, wala daw gisunod ni Nadab ug ni Abihu kay tungod ni adtong panahona naa daw parte-parte nga nangahubog daw ning duha. Matud pa sa mga but those are just kanang muraog intelligent nga pagtuon sa nahitabo kang Nadab ug Abihu. Maunang ang ilahang kinasuluran maoy dakong problema. Naapoy nagsulti nga kadto di aing insenso. Some of the scholars would say nga kadto di aing insenso, grabe da ito kahumot. Nga pwede daw sa perfume. Ingon ana kahumot. Sumo nang bisan og sakto ang pamaagi ni Nadab ug Abihu, apan nakakita ang Dios sa ilang kasing-kasing nga gusto ra day nilang magpahumot sa ilang kaugalingon aron sila mahimong sikat, aron siguro ang mga dalaga didtong dapita mulantaw kanila. Suko ang Dios. Siguro kung mulantaw ta, kung kato ang kamatuoran, kung mulantaw ta sa pamaagi ni Nadab ug Abihu, dili nato mabantayan. Apan ang Dios nga mulantaw sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing, klaro pas hayag nga kabuntagon ang kinasuluran ug motibo ni Nadab ug ni Abihu. Manang mga igsuon, you may be here, no? Apil ka sa pundok. Sa panahon nga nag-awit sa praise and worship, nag-isa-isa pud ka sa kamot. Kami nga mga leaders o mga wider group leaders ninyo, mga pastors, limitado ang amuang paglantaw kaninyo. Dili gyud namo matungkad kung tininuod bagayod ang inyong pagsimba sa Dios. Dili namo matungkad kay dili man namo mabasa ang inyong kasing-kasing. Apan og bisan pa og pariho ta og nilihukan. Pariho kita nga gaarsa-arsa sa ato ang mga kamot sa matag adlaw or sa matag Domingo nga ato ang pagsimba. Apan ang Dios nakakita sa atong kasing-kasing nga naa di ay kasing-kasing nga bisan og naa na dinhi sa pundok apan ang ginagukod kay ang bukid gihapon sa Sinai. Dili ang gingharian sa Dios. So magbantay kita mga igsuon nga dili kita masaag. Nga dili di ay kanang Sion,
dito dayta Sinai gadagandagan mga butang nga mahikap ang atoang ginagukod niining kalibutan na. So unsa may gisulti sa Dios? Atong pilion ang bukid nga naa ang grasya sa Dios. Duha ka butang mga igsuon ang gisulti sa libro sa Hebreo. Una, pagmatngon og pamati. Bersikulo 25. Busa pagmatngon kamo og ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Pagmatngon, pamati, duol kamo sa Dios, paminaw sa mga pulong sa Dios, pagbasa sa iyahang pulong ug pagtuman sa pulong sa Dios, pagmatngon ug pamati, ayaw kamo pagdumili sa unsa mang gisugo o gisulti sa Dios sa iyahang pulong. Kay nganuman, niadtong panahon sa Sinai, nabati nila ang grabe nga pag-uyog nga nangahadlok ang mga Israelita. Nagkurog sila sa kahadlok kay grabe ang pag-uyog. Nagsulti ang pulong sa Dios nga naa na po'y laing pag-uyog nga mahitabo. Ug ang tanan nga dili stable, kanang dali ra mauyog, mga tangtang yun na. Tanan nga wala nakaangkla kang Ginoong Hesus, nga maoy rason nga dili siya mauyog, mga langkat kana, mga tangtang kana, tungod sa pagkabalaan, pagkamatarong ug hustisya sa ato ang Dios. Pagmatngon kamo ug ayaw pagdumili sa pagpamati. Kay adunay panahon nga uyugon sa Dios ang tibuok kalibutan, mga langkat ug mga tangtang kadtong wala nakaangkla diha kang Ginoong Hesus. Kabalo man ta nga naay gubat sa Ukraine ug Russia. Kabalo ba mo nga kaniadtong panahon usara kini sila ka country. Ginatawag nga Soviet Union, USSR. Kay hinumdum pagyud ko niadtong panahona nga naapoy laing gubat. Gitawag siya nga Cold War. Nga diin ang Soviet Union naa sila'y ginatawag nga Iron Curtain. Sa una naghuna-una ko nga physical gyud ni siya nga murag wall, paril. Nga kung nahisulod ka sa mga kaalyado sa USSR, dili gyud ka makatilaw sa kabangis sa ilahang mga tangke ug mga eroplano, mga missile ug ilang mga pusil. In fact, naapod to'y una-una kining mga bata ba, ay pagbantay mo ha, kay kami, bisan kadtong bata pa mi, gasturya man mi ani sa akong mga amigo. Samtang gadula, gasturya, gihapon mi og Cold War. Grabe no? Sulti mi nga basin og naapoy paril nga moabot dinhis Pilipinas. Nga usa ka paril, Iron Curtain, nga ang akong hunahuna ato nga, ang amuang balay, matunga unya. Unya na ako diri spikas, akong mama ug papa tuwa didto spikas, dili nagyud mi maka-istorya ug maka-connect. Kay na may mga nangahitabo ni ana sa Iron Curtain nga kapamilya pero tungod kay na membro ang pikas dito sa laing grupo, membro pod sa allies, di na noon sila magtagdanay. But then, na-realize na ko that it's not really a physical wall, but it's a political wall that separates the country sa Soviet Union nga nagsuporta sa komunista ug sa allies, that is the United States. So naatay West Germany ug East Germany natunga. North Vietnam, South Vietnam, North Korea, South Korea, tungod kay natunga aning Iron Curtain. But then in the 1990s, early 1990s, kabalo man ta nga nahugno kini. Usa ka highlight niini kay ang paghugno sa wall sa Berlin nga mao kadto ang nagpakita sa kapildihan sa Soviet Union.
Mga igsoon, there is also an iron curtain that comes from God. Pero kini nga iron curtain, eternal kini, dili kini maguba. Kay ang protection sa Dios sa mga tao nga nahisakop ni ining iron curtain, nahimo naman silang stable, di na mauyog. Kadtong naa sa gawas ni ining iron curtain sa Dios, mao kadto ang magsigig kauyog. Kay nakaangkla man sila sa temporaryong mga butang ni ining kalibutana. Maunang nagsulti gayud ang magwawali sa Hebreo, mamati kita. Dili kita magdumili sa unsamang pagsugo sa Dios, kay mauman kini ang magpamatuod nga ang imuhang pagsalig sa Dios tinuod gayud. Ikaduha, bersikulo 28, nagsulti ang magwawali nga magpasalamat kita. Magpasalamat kita mga igsuon. Busa, magpasalamat kita kay nakadawat man kita og gingharian nga dili gayud matayog. Dili mauyog. Magmapasalamaton kita og simbahon ta ang Dios sa paagi nga makapahimuot kaniya uban ang pagtahod og kahadlok. Kay tungod sa pagkabalaan sa Dios, kay ang atong Dios sama gayud sa kalayo nga musunog gayud. Pasalamat ta. Kay tungod sa grasya sa Dios, sa kaluoy sa Dios, dili na nato mabatian ang kapungot niya tungod sa sala. Ang katong mga tao nga matayog, mauto sila ang maka-eksperyensya sa kapungot sa Dios. Apan kadtong mga katawhan nga naa na sa iyahang presensya, pinaagi kang Ginoong Yesus, dili na kita matayog, dili na kita makatilaw sa kapungot sa Dios, maunang magpasalamat kita. Magpasalamat kita. Mga igsuon atong hinumduman, no? Mamati kita. Ug mapasalamaton nga mudagan kita. Padulong sa gingharian sa Dios, aron mo pasilong sa iyahang pagkabalaan. Grabe ang pagkabalaan di ay sa Dios. There are two sides of it. For those nga nabalaan na usab, tungod sa pagsalig nila kang Ginoong Yesus, adunay shelter. Aduna kitay shield. The Lord is our shield. The Lord will be our strength. Aduna kitay proteksyon sa iyahang pagkabalaan. Apan ang pagkabalaan pud sa Dios, grabe pud ni siya. Mura pud ni siya bagyo, mura pud kini siya og linog nga muuyog sa tibuok kalibutan ug kadtong mga matayog tungod kay wala nakaangkla sa Dios. Mga langkat gayud, mga wala gayud. Two sides of God's holiness. If we have the holiness of God through Christ, we are protected. There is peace. There is calmness. But outside sa protection of God's holiness, there is a tempest, a ferocious tempest nga mulagpot or mulangkat kanato hantod sa kalaglagan. And I see this. Samtang naglantaw ko ani, a picture comes into my mind of a storm. Daatay mga kaigsuunan nga niadto sa Siargao tungod sa bagyong Odette. In the middle of the storm is the eye. Gitawag sa eye of the storm. Nga didto kalma. Didto walay mga huyuhoy ug mga kusog nga hangin. Naa didto ang presensya sa Dios nga diin kalmado ang tanan. Adunay peace, kalinaw. Apan didto sa palibot nga diin asa ang tanang mga daghang mga katawhan naningkamot. Dili sila makalahutahi kay ang huyuhoy ug ang hangin sa kabangis sa pagkabalaan sa Dios ilamang matagamtaman day in and day out. Hantod maabot sila sa panahon
nga malangkat sila ug malaglag. But it's only the Lord Jesus Christ who can bring us from the storm into the eye of the storm. Nga adunay iyahang proteksyon, adunay iyang pagkamatarong nga kita karon naa diha sa presensya sa Dios. Makaduol kita sa presensya sa Dios. Kay tungod si Jesus puno sa grasya ug puno sa kaluoy. Which is why usa ka magsusulat sa hymn, nagsulat siya, a shelter in the time of the storm. Nagsulti siya nga, the Lord is our rock. Kaniya kita mutago, in Him we hide. A shelter in time of storm. Secure whatever ill betide. Dili ta mahadlok sa unsa man nga maabot nga kalaglagan, kay siya man ang shelter in the time of storm. He is a mighty rock in a weary land, a cooling shade on a burning sand, a faithful guide for the pilgrim band. Our Lord, He is the shelter in the time of storm. Hallelujah. Salamat sa ato ang Ginoo. Praise God. Mamati kita mga igsuon. Daghang mga butang ni ining kalibutana nga makapasaag ka nato. Usahay magduda ta nga sakto ba ni ako ang pagsalig diha kang Ginoong Hesus. Pero I tell you, pamati, sakto gyud na nga musalig ka kanunay kang Ginoong Hesus. Nahagyud kanimo ang proteksyon gikan sa mabangis nga bagyo sa pagkabalaan sa Dios kung kanunay ka nga nagsalig kang Ginoong Hesus. Maminaw ta mga igsoon ug magpasalamat ta. Magpasalamat ta nga luyo sa increase sa oil. Mahal kay ang gas. Pero salamat sa Dios kay ang grasya niya libre. But then, ultimately, it cost Him the life of His Son, the Lord Jesus Christ. Mahal gyud ay kaayo. Kinabuhi man ni Ginoong Hesus. Which is why, magpasalamat ta kang Ginoong Hesus. Atong iduko atong ulo. Salamat o Dios. Salamat kaayo sa imuhang pagtudlo kanamo karong kabuntagon. Salamat o Dios sa imuhang pagkabalaan. Salamat o Dios kang Ginoong Hesus nga naghatag pod kanamo og pagkabalaan nga dili kami matayog. Salamat sa paghatod kanamo sa presensya sa Amahan. Salamat nga imuha kaming gi-welcome sa imong presensya o Dios. Luyo sa amo ang pagkamakasasala. Ug amuha kang ginadayig karong kabuntagon, kay angay man kang pasalamatan, angay man kang simbahon, tungod sa imong pagkamaayo. Lord, samtang naa pa kami ni ining kalibutan, kami gihimo nimong ambasador, nagrepresentar kami sa imuhang karakter. Daghang panahon o Dios nga daghang pagtintal nga moabot sa amo ang kinabuhi. Daghang panahon nga malisang kami sa pagtaas sa mga balayrunon, sa gasolina ug sa uban pang mga butang niining kalibutana. Mailad kami o Dios sa mga istorya, sa mga politiko, sa mga tao sa among palibot. Apan o Dios, tabangi kami nga mamati kanunay kanimo. Nga dili kami matayog sa unsamang mga paglinlang niining kalibutana, kundili mo balik kami kanunay sa pagtuon, pagsalig, pag-aplikar sa imuhang pulong. Salamat kaayo niining tanan. Kanimo Dios ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Atong palakpakan ang ato ang Dios mga igsoon. To God be the glory.